searching for. Okay, let's go. Yo! Hello, what's up mga amigos? So karon moadto ko ron sa sa Abellana kay motanaw ko kuan kanang sa to nakalimot ko kanang panagbo sa Sugbo. So nakalimot ko basta dugay na siya nga nawala nga festival niya karon pa nabalik tungod ni Gobernador Garcia. So guys, sorry kung ato. Bani ko ninyo ha. So for sure di ko kasulod dito sa kuan sulod sa Abellana kay daghan kay tawo ron. So lata sa gawas mag-video lata sa ubang mga contestant. So salamat kay guys sa edi salamat na ba o pagtimo man. And so stay tuned guys and what's up 24 hours later. Searching for something new. But all I can see. I'm trying to hold it back. But all my words are painted black. I believe in us, I believe in us, I believe in us. Yes, I do believe. I believe in us, I believe in us. Yes, I do believe. It's only you. I'm trying to hold it back. But all my words are painted black. County of Asturias, contingent number 21, the Lale Festival. Yes, I do believe.
Hello guys, so karon din ako sa balay niya. Dito ko kanina sa Abellana, so pwede kayo naganan tao niya. Ang itanaw dito sa may entrance sa gate. Maglisod og sod nya wala na pasugla kay piti sobras kadagas tao ba napuno na siguro ang sod dito, so wala ko kita sa ilang sayaw dito sulod. So ang gibuhat na ko is nag-video lang dito. So mga to siya guys niya. Medyo ngit-ngit na nawahay ko pag adto dapat unta ni adto ko adlaw, so nalit man ko galakaw ngadto so nabusog ko kaon ko dito sa kulon. Dito nga lapon gani dito man abtan og gutom. So salamat sa pagtanaw guys. Onya, thanks for watching. And don't forget to subscribe, and also please like and share. Babu!